si Teacher Dea. Kumusta mga bata? Ang atong tunan karon bahin sa pagpansay sa mga pamaagi sa pag-atiman sa atong lawas. Aduna kita'y nagkalain-laing pamaagi sa pagpansay sa pag-atiman sa atong lawas. Maligo kada adlaw. Kanunay manghugas sa kamot. Manglimpyo sa ngipon. Pagsulob sa saktong bisti o sinina base sa panahon. Pagkaon sa masustansyang pagkaon. Mag-ehersisyo or exercise kada adlaw para atong lawas mahimong lig-on o modula sa nagkalain-laing dula para ang atong kaunuran makusgan. Mao kini ang mga saktong gamit sa paglimpyo sa atong lawas. Paglimpyo sa dalunggan. Pagputol sa kuko. Paglimpyo sa ngipon. Pagsublay. Pagsabon o pagshampoo. Karon, tanawa ang mga hulagway. Linginan ang butang nga gikinahanglan sa paglimpyo sa kaugalingon. Sunod, tanawa og ilha ang mga hulagway. Isulat ang check sa hulagway nga nagpakita kung saon paglimpyo ang kaugalingon. Karon mga bata, mao ni inyong hang performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay.